Paimbestigahan sa Surigao City Government ang mga barangay officials sa Barangay Mabini humanat sa natigayong landslide sa usa ka gituhang small-scale mining operation dito sa Sitio Perico, boundary sa Anumar. Gidudahan sa kapulisan nga dunay cover-up sa nahitabo ug susihon kung doon na ba'y tulubagon ang mga barangay officials nga nang walay makasagda. Kahibaluang duha ang namatay samtang usa ang nagpaalim sa ospital human natabunan sa yuta ug bato atol sa insidente. The time of incident po, sir, is 1:30 in the afternoon yesterday. But it was reported sa Surigao City Police Station, gikan doon sa duty namo sa OPSEL, 4:30 na. So medyo taas na yung interval niya from the time na nahitabo ang insidente versus time reported. So tagtanaw na mo, sir, doon sa investigation namo kung may possibility ba na supposedly ihilom ra nila ang insidente. Ang tipik sa pamahayag ni Lieutenant Colonel Attorney Mariano Lucban, ang hepe sa Surigao City Police Station. Mga katropa, para sa instant nga energy, pagtumar og Premium D3 alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas. Kini si katropang Lemuel Pagalaran Ukay, XFM News.